Nagsabaw na sa kog baka guys na may baka nga nabilin. So ako na lang ning sabuan. So now nagpabukal na nako nalata-lata naman pod. Sorry pagkaluto guys. Ang siguro ni basoy. Akong likuan guys kay murag gahi. Gahi ha. Oh, mao na to siya guys. Basta, mao na to. Giluto na nako ang baka. Unsa kay lasa adi. Ay, ginagmay lang nga luto ba pero nya mahurot ra bitaw sa kakanan para dili na masig init. Okay guys, bye-bye.